dito. Sila yun siguro. Adlaw karon ng Lunes. Oh. Pizza 15. 2025. Oh. Ay. So ato na ning kuha ng atong tuba. Sayo sa kabuntagon, charan. So ang pagdudaghan. Wow. Fresh wine. Coconut wine. In the morning. So atong ibutang dire. Dari na ito ipagi kay kung dari o makatid. So, fresh kayo, no? Og perting tamisa. So sweet. Nagbula-bula. Puno eh. Wala. Mura na hapon. Puno sa buwa. Pabuhay. Murag hapon ni ayo sa kalitro. 1 liter eh. Di ba, 900 naman eh. Di ba may kapos 1 liter. Pero, sa isa kabungulo. Sa kalitro. 25 pesos. Nagbuwa eh. Oh. Isa siguro na. May oh. So sweet! So sweet in the morning. Oh. Oh. Yes. Sige na. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.